Viral karon sa social media ang managtiayon human kini nga nagpost sa ilang gitawag nga dahon challenge. Ni hagit kagabi ang lumad balambanganon nga social media influencer nga si Jade Estela sa Facebook nga magdahon saging challenge sila sa iyang bana kung makaabot og 3K comments o 3,000 comments. Apan wala damha nga sulod sa 45 minutes ni abot kini og 3.2K comments. Tungod kini sa bayanihan dili lang kay sa mga netizens sa Balamban apil na sad sa mga followers ni Jade Estela. Busa karong adlaw wala pakyasa ni Jade Estela ang iyang mga followers human kini nga nagpost siya sa iyahang page nga Kabing Ka Jade. Mas ning ani kini og dakong pagtagad sa mga netizens human nga mura sila si Eva og si Adan tan-awon sa ilang mga pictures. Si Jade Estela unang natagad kaniadto human nga nagpost kini og nag-viral ang iyang cover song nga Libak Kira nga miabot og sobra million views. Ug mapasalamaton si Jade Estela apil ang iyang bana nga si Jack Albert Aranduque. Hi guys, good day to you all. This is Kabing Ka Jade. What's up? This is Jack Albert. Okay, so magpasalamat din ninyong tanan sa pagsuporta sa amuang vlogs and videos. And of course, salamat sa inyong pag-like o share sa amuang newly uploaded nga Dahon Saging Challenge. Baguhay lang nga nag-trend siya karon. Daghang salamat ninyo mga Kabing Ka. Ang order din gibuhat guys para pampag-good vibes, para ma-divert ang atong attention labi na aning atong natabo karon nga pareha aning COVID. Ug karon aduna na YouTube channel si Jade Estela para magpadayong pagpakita ang iyang talento hilabi na sa pagkanta. Ang pag-ani og dakong likes and comments sa post si Jade Estela usa kini sa positibo nga aspekto sa tuwang mga balambanganon apil ang mga netizens sa atong pagkahiusa. Busa hinaot nga magpadayon kita sa tuwang panagtinabangay hilabi na sa katong mga nanginahanglan tungod sa epekto niining krisis sa COVID-19. Kini si John Lai Tang.